pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kaniyong tanan, karon adlang Lunes, unang Lunes sa bulan sa Nobyembre. Karong adlaw atul usab nga atong gisaulog ang paghandom sa atong mga igsoon nga nangamatay na. Kapistahan sa mga kalag, adlaw sa kalag-kalag. Pusa kadaghanan karon moadto sa sementeryo aron sa pagbisita sa ilang mga igsoong namatay, sa lubnganan sa ilang mga igsoong namatay, o usab ang paghalad og mga pagampo alang kanila, ang pagdagkot sa kandila, o pagdala usab sa mga presko nga mga bulak. Nagasimbolo kini ang bulak sa pagmahal o ang kandila sa pagampo. O ang atong pagampo sa Ginoo, ilabi na sa atong mga igsoon nga nangamatay na, unta maila na ang pahulayng dayon o makaambit sila sa kahimayaan sa Dios, mahitipon sila diha sa katilingban sa mga santos, ingon man sa katilingban sa mga anghel, diha sa kahimayaan sa Dios. Sa atong pagbasa karon, sa unang basahon, sa kaalam ni Solomon, siya nagahisgot may tungod sa mga kalag sa mga tao nga matarong. Siya nagaingon dinhi nga ang kalag sa mga matarong nga mga tao panalipdan sa Dios ug dili na gayud mag-antos sa kasakit. Ato kanang gisigunduhan diha sa atong pagtulunan may tungod sa ganti sa kinabuhing tunhay, ilabi na ni adtong nakapuyo sa kinabuhi nga Dios non og matarong kinabuhi pinasubay sa kabubuton sa Dios. Sa atong pagtuo sila tagaan sa Ginoo sa ganti nga mao ang kinabuhing tunhay. Kay kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan lumalabay lamang, apan diha sa atong pagampo sa prepatio sa Santos nga Misa, nagaingon didto nga ang kinabuhi dili mawala apan mausab lamang. Sa ato pa ang kamatayon, dili siya maoy maghatag sa katapusang pamulong alang kanato. Kita sa atong kamatayon mausab lamang og nagalaom kita sa ganti sa kinabuhing tunhay uban sa Ginoo, ilabi na kon diha sa atong pagpuyo ning kalibutan ato kining gipuy-an sa katarong og sa kamatinud-anon sa pagdawat pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Si San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa ngadto sa iyang sulat sa taga-Roma nagahisgot sa pag-ingon, buhi man kita o patay, iya kita sa Ginoo. Atong sabton nga kining kinabuhi o ang kamatayon o sa karealidad sa atong pagpuyo, sa karealidad nga may duha ka nawong. Apan ang atong pagtuo o paglaom mao nga buhi kong patay, iya kita sa Ginoo diay. Og ang ebanghelyo naglarawan kanato sa katapusang paghukom. Diin ang hari naglain sa mga karnero gikan sa kanding. Og ang mga karnero nagasimbolo sa katarong og sila dawat diha sa gingharian sa Dios. Ang mga kanding nagasimbolo sa dautan og sila giabog gipapahawa layo sa gingharian sa Dios. Sa katapusan si Jesus nagaingon, bisan unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos ninyo nga igsoon inyong gibuhat kanako. Sa ato pa ang sukdanan sa atong hukom diha sa atong binuhatan. Unsa kalawom ang atong pagampo o pagtuo o ang katarong sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kanyang tanan, malipayong adlaw sa paghandom sa mga minatay, manalangin kaninyo ang Ginoo. Daghang salamat.
Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.